Ang atong topiko may tungod sa kaluwasan sa mga nangamateng gagmayng kabataan, no? Salvation of dying infants. Apan sa dili pa gyud ta model ni ana nga isgutanan, atong i-review ang atong last time nga gisgutan sa about may tungod sa effectual call kay kining topic nasakop lang gihapon kini sa effectual calling or kaning irresistible grace, no? Gi-appeal kini sa Westminster Confession sa mga sa mga framers ni ini, og ang rason gumikan kay adunay presupposition nga kining effectual call or kining irresistible grace or theologically gitawag kini nga regeneration, connected gyud kini sa kaning direct nga calling gikan sa Ginoo nga wala dili mo hinungdan sa pag call ang preacher or sa regeneration ang preacher. Dili mo hinungdan nga na-regenerate ang usa ka makasasala gumikan sa actually pagtuo sa subject or sa usa ka tawo makasasala. Ang Arminianismo manggod mao kini nga ang mutuo sa kita sa alang kanila para sa ila sa mga Arminians, mutuo sa kita, then after nga makatuo kita, ma-regenerate na dayon human kita nga mituo, no? Kaya ang regeneration para sa mga Arminians usa kini ka pag-impart sa full nga life. Sorry. Gi-impart ang full nga life, pero sa wala pag-impart ang full nga life, naa na ay principle of life sa makasasala. Ug pasabot murag ang pananaw sa mga Armenians sa mga makasasala, ang tanan nga makasasala sa kalibutan, nga ang kada usa aduna lang gihapoy kinabuhi. So buhi ang kada usa ug galing lang kay nag-anam og kamatay. Ambot pasabot niya na nga while nagakinabuhi sila mag-anam og kagamay ang life sa matag usa, hangtod gyud nga ang final nga death diha na sa last nga pitik sa pulso. So mao na ang final nga death para sa mga kining Armenians. So ang pasabot niya na nga dili regeneration actually ang posisyon sa mga Armenians, dili nga gihatagan og bag-ong kinabuhi ang patay, kung dili giayo ang taong masakiton, o ang masakiton nga tao sa dihang giayo gi-prolong o gihatagan og full nga kinabuhi, murag half dead lang ang tao, so half alive half dead. Sa dihang gihatagan og rebirth pinagi sa balaan nga Espiritu Santo, murag butangan og life nga puno 100% ang maong makasasala. So previously 50%, so karon gihimuan na o gibutangan na og another 50% gibutangan. So 100% nga eternal life ang naa sa makasasala karon. Mao na ang stand sa mga Armenians. So dili resurrection ang tawag niini, kundi murag murag igo lang giayo. Dunay restoration sa health sa usa ka makasasala. So kung imong tan-awon, technically speaking, walay regeneration nga nahitabo, walay resurrection nga nahitabo para sa usa ka makasasala, kung dili igo lamang sa pagpuno sa nakulang nga half or 50%, half sa iyang kinabuhi. So mao na ang doktrina. Kung imog yung kung imog yun nga
analisaron kining katudluan sa mga Armenians mo gyud kana na while sa Calvinism ang katudloan mo kini nga wala gyud principle of life bisan gamay, no, bisag 1% wala o 0.1% wala, ang tao is totally dead, wala gyud siya kinabuhi busa kinahanglan nga impart kaniya ang life sa balaang Espiritu Santo. Ug kana nga life gi-impart eternally mo pabilin kini diha sa makasasala ang maong life. Ug ang maong life gihatag nga walay participation ang patay. So ang patay dili siya pwede nga modawat o kini nga dili siya pwede mo tuo kang Hesukristo o modawat sa eternal life nga gi-offer pinagi sa Ginoo sa iyang Holy Spirit o pinagi sa preaching of the gospel. Tungod kay patay man siya. Subusa ang himuon sa Holy Spirit aron able nga modawat ang makasasala mao ang paghatag sa iya og life. Buhion siya, i-quicken siya gikan sa iyang pagkamatay ug sa diha nga mabuhi na siya gikan sa mga patay, no, diha pa siya able nga mo receive sa gospel or mo dawat sa gospel o mo tuo kang Ginoong Hesukristo. So kanang panahon na sa diha nga ang sinner mo accept niya na kana resulta na lamang sa pagpamuhat sa balaan nga Espiritu Santo. So ang una mo ang principle of life, then after that aduna nay activity nga able nga himuon ang makasasala tungod kay buhi naman siya. Unlike sa Arminianism nga dili patay ang tao, so able siya mo receive o mo reject kay dili man patay nga ana ang para sa ila, pero walay biblical basis niya na. Ang Bible gyud nagsulti gyud nga patay ang tao nga makasasala, no, Ephesians 2:1, you who were dead in trespasses and in sins hath he quickened. So ang biblical nga position may tungod sa makasasala mao nga patay ang makasasala. So therefore passive lang ang makasasala, naana siya. Chapter 10 section 2 akong basahon mato diri. This effectual call is of God's free and special grace alone, not from anything at all foreseen in man, who is altogether passive therein, until being quickened and renewed by the Holy Spirit, he is thereby enabled to answer this call and to embrace the grace offered and conveyed in it. Okay, so ato lang i-review gamay, mo back up ko gamay nga ang atong sunod nga isgutan nitungod sa salvation sa dying infants, sa mga patay nga bata, unsa ang salvation. So ang premise man gud niini mao nga dili ang regeneration mo abot nga dili gyud, no, dili gyud tungod kay netuo ang tao, no. So ang infants tungod kay dili man siya makatuo, di pa man able mo accept sa gospel, mo receive sa gospel, di pa man able nga motuo kang Jesus Christ. So therefore pwede ra sila nga ma-regenerate without them believing the gospel. So mo na ang kining principle nga behind niini. Busa now dinhi kita karon sa section 2 nga ang tao bisan sa mga dagko, no, passive lang ang mga bisan sa ato, no, ang ato mga dagko kung aduna man sa mga dagko nga wala pa ma-regenerate, wala pa ma-born again, sa diha nga sila kay patay man sila, passive lang gyud sila, dili sila able to believe
no, to exercise belief. So dinhi no, dako gid kay ni nga it's very remarkable nga doctrine. Gumikan kay dinhi musulod kining idea nga di ay acceptable ang baptistic nga doktrina nga muingon nga ang dagko ray pwede makatuo, no, nga as if dagko ang pagtuo naa sa ato, no. So therefore sa ila di sila mo baptize sa mga gagmayng kabataan kay di daw makatuo. Na sa Bible bisag dagko pa ta, no, bisang pag adult na ang pagtuo is unable ang tao makasala. Bisag dako na siya, dili siya gihapon makatuo sa gospel. So mo na gihapon nga ang mga batang gagmay barihara sa ato nga dead in trespasses and in sins, o sa diha nga ang Ginoo mo quicken o mo regenerate ang Ginoo nga dili tungod kay nituo ang makasasala, bata man or tigulang, dili tungod kay nidawat kang Kristo, dili tungod kay ni accept sa gospel. Kung i-regenerate siya, pinaagi na lamang sa direct nga operation sa balaan ng Espiritu Santo, pinaagi sa inward call sa Holy Spirit, nga dili tungod kay siya nagtuo. So diri sa section 2, ang tao is altogether passive. Until being quickened and renewed by the Holy Spirit, he is thereby enabled to answer this call and to embrace the grace offered and conveyed in it. So, ang cause sa election, no, para sa ato, mao lamang ang Ginoo, ang iyang will mo'y hinungdan nga gipili kita sa Dios, no, mo hisgot kita gamay sa election, sa pagpili kanato sa Dios, sa pagtimaan kanato. Na wala mo pili ang Dios tungod kay nakita daan niya nga mutuuta, no. Nipili ang Dios kanato dili tungod kay nituuta, nipili kita aron mutuo. So ang pagpili mo hinungdan nga mutuo kita, no, na sa Acts 13:48 nga ang mga Gentiles nga mga gipili sa eternal life nituo. So dinhi makita nato nga connected kaayo kining regeneration sa atong doktrina sa regeneration, connected kaayo sa kaning calling bisan sa mga gagmay nga mga bata. Sorry. Ato kining ipadayon, i-quote nako si John Frame sa Systematic Theology niya, Introduction to Christian Belief. Mo ni giingon niya, certainly there is also a human choice. Pasabot niya sa labi na sa mga dagko, no, sa ato panahon sa preaching sa gospel. A choice to receive Christ, to believe in Him. No? John 1:12, John 3:15-16, John 6:29, John 6:40, John 11:26. Without this choice, there is no salvation. John 3:36. There are also human decisions to follow Jesus, to obey His commandments. Decisions that Scripture continually urges to make. John 14:15, 21:23. This is the question that we will explore in this section. Which choice comes first? Does God choose us for salvation and then move us to respond? Or do we first choose Him and thereby motivate Him to choose us for salvation? So asa man ang una? Ang choice sa Ginoo? Unya, ang choice mo na hinungdan nga mo respond kita, or ang una mo ang atong choice sa Ginoo? Unya, ang tungod kay ni choose ta sa Ginoo,
mamotivate nato siya nga iya tang pilion alang sa kaluwasan. Matod niya, the second alternative, meaning kani, we first choose him. The second alternative is quite impossible since it violates the very idea of grace. If our choosing God moves him to save us, then salvation is based on a work of ours, and we have something to boast about. So salvation by works na kung ang hinungdan nga kita gipili sa Dios ang atong pagpili kaniya. So therefore giilata kay gipili nato siya, mo'y nakit-andaan sa Dios nga gipili nato siya. So kung kana ang case, then salvation is based sa atong mga buhat, no? O duna tay ika panghambog, no? Duna tay ika boast sa atong kaugalingon. Well, actually ako may una, ako ang first move ako man, ang second move iya sa Ginoo. Busa ang Ginoo igo lang ni respond sa ako, kaya ako ang first mover. So igo lang ni respond ang Ginoo. So ani niini dili kay kita ang ni response, dili kay kita ang ni response or moong kita ang ni dawat, kundi ang Dios mo inidawat sa ato. Kay una kita ang nag-initiate niini nga kani nga scheme sa kaluwasan, skema. Now, sa foreknowledge, no? Magyapon i-quote nako si John Frame. Actually John M. Frame. Now, kining mga Arminians, ang meaning nila sa foreknowledge nga nakita na daan kita, na nasayra na kitang daan, murag ang Dios ba mura og nagtan-aw og kaning movie, unyang gihimo sa Dios gi fast forward dito sa unahan. So nasayra niya nga motuota kay gi fast forward niya ang kaning video. Muna ang idea sa foreknowledge sa mga Arminians nga kanang nahibaw-an na daan kay gitan-aw niya sa future. Pero sa ato sa Bible nga ang Bible nga principle, no, ang biblical principle mao nga ang Ginoo ang pag-ingon nga foreknowledge sa Dios, wala na siya ingon nga daan ng nasayran. Dili mo na ang meaning sa foreknowledge kining daan ng nasayran. Kung dili ang meaning sa foreknowledge na binisaya na sa ato nga ang but pasabot ni ana daan ng giila. Ang binisaya gyud sa foreknowledge nga mooy pinaka-fit, no? Pinaka-fit sa ato nga kaning foreknowledge mao ang kining gitawag nga giila, pag-ilang daan, giila nga daan. So sorry, nagsigig iro nagsigi og kung wala ugari nahunong na kay naghuna-huna ako mutindog kay akong pa i-silence ang iro. Ang kining foreknowledge lahi ang atong pagsabot kay ang binisaya gyud sa foreknowledge mo nga giila nga daan, no? Kabalo mo unsa ang meaning ni ana, while kanang daan ng nasayran, lahi ang meaning sa daan ng nasayran sa kanang giila nga daan. Okay, so ang binisaya aning foreknowledge is giila nga daan. Ibutang gyud nato sa atong mga vocabulary nga ang meaning sa foreknowledge is giila nga daan. Akong i-quote si John Frame, the same nga book. Mato niya, further, God's choosing take place in eternity before we are even conceived, before we began to exist. God's plan for us was fully formulated
We can no more change God's decision than we can change our grandparents. But Arminian theology nevertheless claims that God chooses us because He knows in advance that we will choose to believe in Him. On this view, our choice is the cause, God's choice the effect. We're the first cause, God the second. Some have supported this understanding by Romans 8:29 and 1 Peter 1:2, which say that election is based on foreknowledge. But the foreknowledge in these passages is not foreknowledge that we will choose God. Often in the biblical languages, as in English then, when know has a noun rather than a fact clause as its object, it refers to a personal relationship rather than a knowledge of information. In Psalm 1:6, for example, we learn that the Lord knows, NIV, watches over the way of the righteous. This does not mean that God knows what they are doing, something rather obvious, but that He guards and keeps those who walk in His path. Now, cross references Amos 3:2. You only have I known of all the families of the earth, therefore I will punish you for all your iniquities. The NIV translates for the word known the word chosen. That is correct. God is not confessing ignorance of all the families other than Israel. Rather, He is claiming a special covenant relation with Israel, a covenant that in context the people have broken. Cross references Hosea 13:5, Matthew 25:12, John 10:14, Romans 11:2 for new. 1 Corinthians 8:3, 1 Thessalonians 5:12, where know is translated a respect. 1 Peter 1:20, literally for known, again translated chosen. So in Romans 8:29, God's foreknowledge means that He has established a personal relationship with believers, one that according to Ephesians 1:4-5 begins in eternity past. For new could be translated befriended or even chose or elected. So kanang word nga for new dili nga dunay daan nga pagkahibalo. Ang for new sa uban nga translation chosen, gipili na, befriended, giila na. So mao na nga ang foreknowledge biblically dili mao ang understanding sa mga Arminians. Ang foreknowledge nato meaning niya na is daanang giila. So mao na ang content sa usa ka clause dinhi sa section 2 sa chapter 10 sa atong confession. Mato niya, not from anything at all foreseen in man, dili nga foreseen nga kanang igo ra gitan-aw, kundi daan niya nga gi-foreknew kadtong iyang mga pinili, daan niyang giila. Dili nga foreseen lang nga daan niyang nahibaw-an. Now, dinhi kita sa proper nga paghisgot sa salvation sa mga bata. Dunay mga tao nga nagtudlo, akong nahibaw-an nga nagtudlo sila nga walay non-elect nga mamatay sa gagmay pa silang bata. Okay? So para sa ila, ang tanan nga nangamatay sa gagmay pang bata, elect yun. Kay, ug asa nga verse na, wala mang verse ana. Pero ang logic man gud para sa ila is, do namang gimurag, tungod ba na sa human sentiment, nga pag misgut ng bata, murag, ang atong sentimento, maluoy ta kay batang gamay. No? So kung i-imperno in town ang batang gamay,
luoy para sa ato. Sentimento sa tao kana makasabot ko ni ana nga sentimento gumikan kay tao ra man ta ug mismo kita kung batang hisgutan di na dili gyud ta ah, dili nato madawat nga ang mga bata moadtog impierno o di nato madawat nga mo ang gagmayng bata dunay punishment. Busa tuna na nga sentimento ang uban ilang gihuna-huna nga ang tanan nga mga batang nangamatay sa gagmay pa silang bata, no? Nangamatay sa gagmay pa silang bata. Mga elect gyud na sila. So walay nangamatay nga dili elect. Okay, so kung dili elect di gyud mamatay nga gamay pang bata. Padakon usa na para ni ana para ana nga stand ba para mahitungod na ana nga stand nga kung dili elect dili gid pasagdan sa Dios nga mamatay sa gamay pa padakon usa at least man lang moabot sa age of responsibility or age of accountability dayon pag moabot na sa age or stage of accountability pwede na patyon sa Ginoo kay accountable naman. Now kana nga idea. Although makasabot ko niya na humanly speaking ako I wish nga mauna ang mahitabo. I wish nga mauna. Pero wala may biblical basis ni ana god. Walay biblical basis. Walay biblical proof text nga magsulti nga ang tanan nga nga tawo nga mamatay sa tiyan pa, ma-abort o kadto pong mga matay during birth or after days after birth. Tanan sila mga elect. Wala may biblical basis gud ni ana. No? So usa na siya ka panglantaw. Do na pud ko na istorya nga pastor. Nga ang iyang posisyon mo ni nga ang tanan nga mga nangamatay na abort o ang tanan nga mga namatay sa gagmay pang bata sila puro non-elect. No, non-elect mga reprobates kay matod niya kay ang iyang posisyon man gud mao na nga ang elect makadungog gyud sa gospel ug makatuog gyud kang Jesus Christ. So kang bata namatay man nga wala nakatuo ug wala makadungog sa ebanghelyo. So it is pois ang bata dili elect. Kay kung elect pa wa unta pasagdis Ginoo nga matay na lang wala makadungog sa gospel. Okay? Nawasa man nining duha ang tinuod. Katong nag-ingon nga ang mga nangamatay nga batang gagmay nangamatay sila kay elect sila. So kibali wala kung dili elect di pasagdan sa Ginoo nga mamatay kundi iya usang padak-undakon o iya usang paabton sa age of accountability. Dayon or asa niya kanay mo ingon na pud nga ang tanan nga mga batang nga matay apirto na abort non-electo kay kung elect pa wala pa sagdis Ginoo mamatay kay wa pa makadungog sa gospel. Kining duha ka mga positions puro mga unbiblical kini mga kaigsuonan. Walay biblical basis bisan asa niya nang duha. Walay biblical basis. No? Katong una nga kining ato sang nag-expire na ni akong basing maputol ni ron. So ako usang magkuano sa ta magpaload kadali wait lang
Download sa ngay tagload ani. Yung expire gini pila ka ron. So okay, so try lang nato ni usa. Okay. So balik ta. Kining may tungod ni siya sa kining ah, asaan ang duha, no? Asaan ning duha. Katubang usa nga tanan na lang nga mamatay nga maabort o mamatay sa gamay pang bata, tanan sila elect or kining usa nga dili walay usa sa ila nga elect. Ang tinuod kung ang kasagaran gyud ni diri sa kuan nga kasagaran gyud no ang ako na si hibawan sa mga at least diri sa mga Calvinist nga ang walay namatay nga bata nga dili elect tanan elect so wala niya gi pasagdan nga mamatay ang dili elect kay iya usang padak-undakon. Mga Calvinist labi na sa mga Baptist. Now, naapoy laing posisyon may tungod sa mga bata no, ikatulo kini nga posisyon nga labi na sa ang Armenians nga walay bata nga maimperno. Tungod kay ang mga batang gagmay mga kuan sila kining mga quote unquote angels, mga anghel pa sila. Ana sa Romano Katoliko kasagaran na ay mamatay ang mga anghel pa man eh. Oh, kuyaw kayo anghel no kay mataos sa taguangkan sa babae. Kay now para sa ila inosente ang bata kay the moment nga makasala ang tao for the first time diha pa siya matawag nga makasala no usa kini ka doktrina sa Pelagianism nga inosente ang gagmayng kabataan. So therefore, kung mamatay sila kay wala sila yung mga sala, inosente sila, so muadto sila sa langit kay wa man sila sala. No, ikatulo usab gini ka posisyon. Na sa akong gikaingon, walay usa ni anang tulo na pod, no kagani duha raman. Kanang tulo karon walay usa ani ana nga biblikal. Kay kung ang ikatulo tinuod pa, moadto maglangit mo enjoy man sa Ginoo, mas nindot pa man ang kinabuhi sa langit. Salamat tong mga naas abortion clinic nga moingon tong naas abortion clinic nga ay kanindot nga among gipang-abort ang mga bata kay langit tanan. No? So dili sala ang mo-abort sa bata kay anyway mas na maayo noon kay ang bata moadtog langit. Kuyaw kay na nga stand no nga posisyon. Pero mga kaigsuonan dunay biblical nga stand. Ug ang biblical nga stand mo kini nga ang tanan nga mga bata no ang tanan kita bisan tuwa pa ta sa ilawom sa atong sa ilalom sa taguangkan sa atong inahan. Bisan kung tuwa pa tas ilawom sa taguangkan sa atong inahan,
deserving na ta sa wrath sa Ginoo. No? Na Psalm 51:5, behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. So, sa dito pa ta sa taguangkan sa atong inahan, bisan pa kung impierno ta sa Dios, mamatay itong impierno, deserving gihapon kita sa impierno, gumikan kay makasasala na kita. Ang kasalanan nga atong napanunod gikan kang Adan, sufficient na kana para nga kita itambog dito sa impierno. Walay bata nga anghel, walay bata nga inosente. Ang tanan kanato gikan sa first moment nga gi-conceive kita, no, sa atong inahan, no, sa dihang ang zygote ug ang egg nagmeet niya, na the moment nga nagmeet, nagflash ang light, dunay life nga nahitabo, nagsugod nga napanunod nimo ang sala nga didto kang Adan, ug deserving ka na sa penalty sa kamatayon ug sa hell, bisan kung kadto pa lang ikaw, usa ka pa lang ka fetus. So niadtong gikan niadto nga moment hangtod nga nidako ka, natawo ka og nidako ka, deserving gyud ka gyud sa impierno. So ang biblical nga stand mo kini, wala kita kahibalo kon ang mga kay asa ni atang bataa ang muatog langit o asa muato sa impierno. Ang Dios ra ang nakahibalo ni ana. Og kung ugaling sa iyang sovereignidad, iyang giimpierno ang bata nga namatay or ang giabort na namatay, well, iya kana nga prerogative nga desisyon, gumikan kay ang bata makasasala man. Pero sa iyang sovereignty, kung iya usab nga luwason, pinaay siyang grasya, walay makabuot kaniya. Gumikan kay ang grasya niya, ang kaluwasan naaman sa Dios, wala man sa tao. So muna ang biblical nga tubag ana nga question. So dili ta makaingon nga ang tanan nga mga bata na ngamatay puro mga elect lang, elect mga bata, no, walay non-elect. Di pud ta makaingon nga ang tanang nangamatay puro mga reprobates. Walay biblical basis ni ana. Ang ato lang masulti nga ang tanan nga bata nga nangamatay makasasala gyud ug nakapanunod sila sa sala gikan kang Adan, ug busa kay makasasala man kung makadawat sila sa penalty sa kamatayon dito sa impierno, deserving sila ni ana kay makasasala man. Apan kung sa grasya sa Ginoo, sa iyang kaluoy, iyang isalbar ang bata gikan sa kamatayon ug iyang iadto sa iyang kahimayaan ang bata, iya kana nga prerogative, iya na nga kabubuto naa sa sovereignty sa Ginoo, nga walay si bisan kinsa kanato nga maka-question ni ana. So dinhi sa atong section 3 chapter 10 mato diri. Now elect infants, no, dili kay infants kundi elect infants. Elect infants dying in infancy are regenerated and saved by Christ through the Spirit, who works when and where and how He pleases. So also are all other elect persons who are incapable of being outwardly called by the ministry of the word. So, ani kita. So ang una, ang unang isgutan diri mong elect infants. No, dili kay mere infants, dili. Kundi elect infants.
mga pinili nga mga bata, elect infants dying in infancy. So, pero kinahanglan nga imog gyud nga ato gyud nga i-emphasize nga kanang phrase nga elect infants. So sumala sa atong confession, ang elect infants, mga pinili nga mga kabataan nga gagmay nga nangamatay o mamatay tungod kay di man sila moatog langit unless kung i-regenerate sila. So ang Ginoo, ang himuon sa Ginoo, ang mga elect infants iya kana nga i-regenerate. Okay? So possible ba nga dunay regeneration ang mga gagmayng bata? Yes. Possible nga dunay kay ang regeneration wala siya mo pinagi sa soberano nga lihok sa balaan nga Espiritu Santo. Wala kini magdepende sa edad o sa kahimtang sa tao. Kung dunay mga ang salvation, ang regeneration moabot, ang rebirth moabot. Dili lang kay sa mga adults. Ang Balang Kasulatan nagsulti nga na quicken si John the Baptist sa dihang dito pa lang siya sa tiyan sa iyang inahan nga si Elizabeth. Nagmeet si Elizabeth nga buntis karon og nagmeet siya og si Mary. So nagmeet ang duha ka mga buntis, si Mary og si Elizabeth. Ug sa diha nga nabati sa bata ang boses ni Mary, may tungod naghisgot, may tungod sa Ginoo nga buntis siya sa Ginoo. Matod sa Balaang Kasulatan, ang bata ni sikad sa tiyan sa iyang inahan. Nakabati ang bata nga si John the Baptist. Now si John the Baptist, of course, sama ka nato, dead in trespasses and in sins, corrupt, totally depraved, dili siya maka-response. Apan, ang iyang response, bisag tuwa pa lang siya sa tiyan, sa iyang inahan, nagpamatuod lang ka na nga na-quicken siya. Otherwise, dili siya mo respond. No, sa news about kang Jesus Christ, nga natao na, dili natao na, kung gi-conceive na, buntis na, gipanam ko na. So dayang nabati sa bata nga gipanam ko na si Jesus Christ, nisikad ang bata sa tiyan ni Elizabeth tungod kay nalipay ang bata. Now kanang kalipay kay nisikad, usa ka na ka-sign nga ang bata doon na spiritual life, regenerate na. Otherwise, wala, dili makabati ang bata, dili maka-appreciate. Walay joy ang bata kay patay man. Sama ba sa taong patay nga dili gyud mo response sa dayang makabati sa mensahe may tungod sa Ginoo. Kay patay man sa espirituhano niya nga aspeto. So dinhi si John the Baptist nisikad, nilukso diya sa tiyan ni Elizabeth. So therefore, ang regeneration pwede mahitabo bisan sa gagmay nga bata. Og dire, kung mamatay ang bata ang elect, of course, di man siya pwede mo adtog himaya kauban ang presensya ni Jesus Christ kung di siya ma-regenerate. So i-regenerate gyud siya. Regenerated and saved by Christ through the Spirit
So i-born again o luwason ni Hesukristo pinaagi sa Espiritu. Ato sa mga bersikulo. Luke 18:15. And they brought unto him also infants, that he would touch them. But when his disciples saw it, they rebuked them. But Jesus called them unto him, and said, Suffer little children to come unto me, and forbid them not, for of such is the kingdom of God. Now, sa mga Baptist, dili little children, no, ani, tungod kay able naman to come kang Christ. Muna'y akong argument sa diyang Baptist pa ko. Gina-argue na ko nga, kini actually, dili little children, kundi mga dagko na, nga nakaila na kang Jesus, o gusto mo duol dito kang Jesus. Pero, ang bersikulo sulti nga, they brought unto him infants. Ang mga adults mo ay nagdala sa mga infants dito kang Jesus Christ. So, infants ni. Now, sa mga Baptist, ang ilang interpretation ni ini mo ni. Pag ingon nga, for such is the kingdom of God, ang meaning ni ana kay aalang ni adtong mga tao nga sama nga sa nagpakabata ni ining mga bataa ang gingharian sa Dios. Mo nay interpretation gyud sa Baptist. Pero sa atong interpretation kana gihapon. Mawala ang interpretation. Nga ang muadto kang Hesukristo dapat magpakagamay nga bata. Alang ni anang klasiha ang gingharian sa Dios. Apan between lines, no? Reading between lines, dili lang kay sa mga sama ni anang mga kabataan. Kanang word nga such, pwede usab nga interpret nga iya ni anang mga kabataan na katong gidala dito kang Hesukristo. Iya ni ana ang gingharian sa langit. Ang pasabot ni ana nga kadtong mga bata sa probidensya sa Dios, no? Si Jesus Christ mo'y tag-iya sa probidensya. Sa probidensya sa Dios, gituyo sa Dios nga dad-on kadtong mga bataa kang Jesus Christ tungod kay mga elect kadtong mga bataa. Okay, mga elect kadtong mga bataa. Ug kadtong mga bataa dili gusto si Jesus Christ nga dili ipaduol kaniya. Tungod kay kadtong mga bataa, mga children of promise kadto. Now, sa mga Hudiyo, ang anak gyud sa parents, mga anak na sila sa covenant. They are children of the covenant. So, ang pasabot nga alang sa children of the covenant ang gingharian sa langit. So dili nato ihikaw, i-forbid sa ila ang maong pribilehiyo nga madunggan nila si Jesus, mo enjoy sila kang Jesus, mo enjoy sila sa mga butang nga espirituhanon tungod kay kining mga bataa anak, no, mga bata sa kasabutan, children of the covenant. So ang kingdom of God alang sa mga children of the covenant. O katong mga bataa, kung imong tan-awon diri reading between lines, wala gyud reject ni Jesus Christ. Kung unsa man ang giingon ni Jesus Christ, no man can come to me unless the Father draw him. So, i-draw. So, kini mga bata kay nakaduol pinaagi sa parents dito kang Christ. Gidraw kini sa amahan. Klaro kaayo nga niduol. Now, ang mga batang gagmay, dili nato i-underestimate. Ang mga batang gagmay dunay abilidad nga mo
dunay abilidad na nga makasabot. Di lang kabalo sila mo express sa pagsabot, pero makasabot. Mismo ang science musulti, no? Ang mga buntis gani, ang mga buntis samtang buntis pa ang ilang asawa, ilang ginapadungog ang bata og music kay mo affect kini sa ilang the way maghuna-una ang bata. Ginaistorya-istorya og imong paminawon ang mga doctors nga ang ilang special ang field nila mahitungod sa mga bata nga kinahanglan gyud daw istoryahon ang mga batang gagmay bisan buntis lang ang imong asawa o ang inahan mo istorya siyang anak nga iyang gibuntis kay makadungog ang bata, maka-appreciate ang bata, no? So dili nato underestimate, moingon ta nga dili able ang mga bata. Ang mga bata bisan na naapastiyan sa inahan, angay na gyud nato nga padunggon og mga maayo og mga anindot nga mga pulong. Beautiful words, good words, mga maayo nga mga pulong o mga nindot nga mga istorya. Tungod kay ang bata is able na nga musabot dinha ni ana. So busa kanang moingon nga dili gyud way abilidad ang mga bata. Of course walay abilidad to express ni ana og sa visibly paghimo ni ana, pero internally dunay abilidad ang gagmayng bata nga maka-appreciate so unsay gisulti dinhi sa gawas. Ug kana makita nimo nakadungog si John the Baptist kato atong gisgutan kaganiya. So doon nagyoy abilidad ang bata gihapon. So dili valid kanang moingon ang mga Baptist nga dili able ang mga bata, totally disabled. No, able. Pwede ma-influensyahan, makadungog sa sulti sa mga ginikanan, conversations. Dunay mga dunay influences gikan sa gawas nga mo influence sa batang gamay. So kung pananglitan buntis ang inahan unya mantratado ang inahan sa bana, kaning asawa sa bana, ang bana mo pasakit sa iyang asawa, ang bata mapiktuhan nga ang uban nga mga bata mahimong kulang-kulang inigdako. So ang uban dili maayo ang ilang paminsar tungod kay sa tiyan pa lang sila nakabati sila nga ginaabuso ang ilang inahan. So dunay effect sa bata. Okay, so Acts 2:38, then Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. For the promise is unto you and to your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call. So ang makita nimo dinhi nga kining promise, Abrahamic promise ni nga ang buot pasabot ni ini nga tuohi si Jesucristo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala ug makadawat mo sa gasa sa Espiritu Santo ug pagbautismo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo alang sa kapasayloan sa mga sala. Mato diri kay ang saad alang kaninyo, meaning adults, ug sa inyong mga anak, meaning sa inyong mga seed. Kini nga language man ni diha sa kining Genesis 17. No, kini nga language nga sa Genesis 17 ako masahon. Madunggan ba ninyo ang kay diri medyo saba ang among silingat?
sa videoke. Ato dire. Genesis 17, verse 9 to 10. And God said unto Abraham, Thou shalt keep my covenant, therefore, thou and thy seed after thee in their generations. This is my covenant, which ye shall keep between me and you, and thy seed after thee. Every man-child among you shall be circumcised. Okay, so kini nga circumcision o kini nga language, kung imong tanawon, between you and your children, mo ni nga language kang Abraham gihapon, between you and your seed. So between you, between me and you and your seed. Sorry. So ang bot pasabot niya na nga ang covenant sa Ginoo gikan sa Dios og kang Abraham ug sa seed ni Abraham dungan. Dili kay gikan sa Dios lang, between sa Dios ug kang Abraham. Kundi between sa Dios ug kang Abraham ug sa iyang kaliwat. Diha ang promise sa Ginoo. So kani nga promise gi-quote sa Acts 2:38. Busa no, ang mga elect nga mga kabataan nakaangkon sa mong promise. Ug kay wa man lang kita mahibaw kung elect ba o dili, ang atong mga anak gipresume ra man nato tungod kay anak nato kay sumala sa covenant sa Ginoo, ikaw nga ginikanan ug ang imong mga elect, mga infants, mga seeds, imong mga kaliwat. So therefore atong gibautismuhan sila. So dinhi makita nimo nga kung ang Dios muluwas man sa mga kabataan, dili tungod kay nagtuo sila, no? Katong na mga matay ng kabataan nga elect, dili tungod kay nituo sila or nakadungog sila sa ebanghelyo. Sama pod nga bisan dagko na, dili gihapon ang Dios mo save sa dagko tungod kay nituo ang dako or ni dawat sa ebanghelyo ang dagko. Kung dili ang Dios nag-regenerate, no, una sa mga elect, dagko man o gagmay, no, diha kana una gyud ang regeneration before nga sila maka-receive sa gospel, before sila maka-believe kang Jesus Christ. Dagko man or gagmay nga kabataan. So sa gagmay kabataan nga nangamatay, kung namatay sila, gi-regenerate gyud sila. Otherwise, dili sila maluwas kay di wala kaluwasan kung unregenerate ang usa ka kalag. John 3:3. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Verse 5. Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So ang entrance sa kingdom mao ang rebirth, mao ang regeneration. Og ang ability to enter og ang ability to see mao ang regeneration. So therefore
kung ang mga bata dadun sa Dios dito sa gingharian niya, iya gyudaan kini nga i-regenerate. The same nga katong mga bata nga gidala dito kang Jesus Christ, ni duol sila, effect na lang kana sa regeneration sa buhat sa balaan ni Espiritu Santo ni atong mga kabataan. Otherwise, dili muduol by faith ang kabataan dito kang Jesus Christ. 1 John 5:12. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. So ang mga elect infants, kung sila luwason man, kinahanglan makabaton usa sa kang Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa grasya sa Dios. Romans 8:9, but ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so, tanawa, ni run out na po sa amo. If so be that the Spirit of God dwell in you, now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Grabe ang hangin din sa amo, pila ka niya ni aging mga agahapon, grabe ang hangin, grabing ulan. Niya na ay natumba nga poste, basig giayom-ayom, ayom-ayom lang to mo ni siga dayon pagka pila ka oras, pero base og aning panahon na ila na gyud nga gi-burn out, kay ila na gyud nga giayo ug maayo. So ang infant nga elect kung mamatay, kung gusto sa Dios nga luwason, of course luwason man gyud sa Dios ang elect nga infant nga mamatay, iya gyud nga i-impart ang iyang espiritu diha sa infant. Iya gyud nga himuong iyang anak, iyang i-adopt, iyang i-born again, iyang i-regenerate, iyang i-forgive ang tanan nga mga benefits sa salvation, ihatag yun niya sa infants. Gawas lang sa baptism, of course. Gawas lang sa means of grace nga pinaagi sa preaching sa gospel. Di na niya ka na mahatag. O atong ipadayon nga ang iskutanan nga ang iyang kining ang maong sa regeneration pinagis espiritu, iya kining himuon when and where and how he pleases. Okay? When and where and how he pleases. Kanos ug asa ug sa unsang paagi nga iyang gikahimuot. Iya nang himuon panahon nga iyang i-regenerate ang patay nga bata. I mean, ang kanang bata nga elect nga mamatay. Siguro before gyud sa kamatayon himuan na niya, of course. Pero kung panahon pa lang nga ang bata nag-meet ang zygote ug ang egg, or sa dihang fetus na pila na ka weeks or nag-months na, or immediately before death, or before ang bata namatay nga na tao na, kana tanan naa na sa mga kamot sa Dios ug wala kana sa atong kamot. So also are all other elect persons who are incapable of being outwardly called by the ministry of the world. Kini the word. Kini ato kining i-reserve sa sunod nga panahon, kining all other. Kay all other elect persons. Kay kini naghisgot ni sa mga persons nga incapable of being outwardly called by the ministry of the word. Kadtong mga tao nga dili pwedeng makadungog tungod kay buang sila, mga elect nga bidyo buang-buang, mga tala-tala, ang uban special children, mo ni all other elect persons nga dili pwedeng mawalihan tungod kay siguro mga
mga kuan kini, mga medyo dili makasabot. So ato kining i-reserve next time na patay part 2. Any question? Ang kasagaran man gud pastor nga argument nga gusto gid nila nga ang mga bata kung mamatay elect gyud. Muna nga mo declare na lang kasagaran kay tungod sa word nga comfort pastor sa mga parents. Mo man ay hinungdan gud. Muna nga kuan pud pastor na actually nay pastor diri kagahapon lang gid nagisgot mi nangutana siya tungod sa kaluwasan sa mga bata. Ang akong gitubag gid sa iya pastor ingon gid ko nga naa sa kamot sa Ginoo kanang tanan dayon isalig na lang nato sa Ginoo tungod kay ang Dios is just man siya nga hukom. Tama nga tubag na. Siya may nasayod. Tama nga tubag na. Tama. Ug may tungod sa comfort, ang comfort lang nato mo ni nga ang atong mga anak deserving sa hell, atong mga nangamatay kung adunay mga nangamatay deserving sa hell, pero ang comfort mo ni nga sadyang muluwas ang Ginoo despite ni ana nga sinfulness nga naa sa bata kung luwason sa Dios. Dunay paglaom ang parents nga ang anak niya ma-meet niya in glory. Mas comfort na mas dunay comfort na kaysa mo ingon ka nga matug langit na kay walay sala o inosente, walay comfort na kay mas ang ginikanan makabaton hinuon og garbo nga ay salamat mayra nga namatay akong anak kay way sala. Walay comfort ni anak kundi boasting ang mahitabo ni anak nga nakaadtog langit ang anak tungod kay wa na manginhanglan kang Christ. Hindi na kinahanglan kaluoy sa Dios tungod kay anyway inosente man.